Kami wa suno hitori ko tamawat taho doni. Sa inyo ba na ba mo'y na-experience karon na grabing problema? Broken. Broken family. Ibiyaan ka sa imong papa Father. na. Kasagaran yun no, mga manluloko. Salamat kayo sa time ninyong gihato si Jordan Prado. Niya karon kapoy gud mo pahuli hangak pa kayo pero tagay lang ninyo panahon no. Dala mi encourage. Sa inyo ba na ba mo'y na-experience karon na grabing problema? Mga problema. Unsa may mga kasagaran problema nato? Family, uy, unsay mga kasagaran nga nang away sa mama naman. Broken. Broken family. Ibiyaan ka sa imong papa Father. na. Kasagaran din no, mga manluloko gud di no tanang lalaki. Gamay na lang kay faithful karon. Yes. Bitaw, sila broken family kamo kaya Academic. Academics. sa inyong studies. Ikaw ate, unsa may nakay problema? Family food. Family Ano siya mother? Uy, ano ba? Sakit na babiyaan no? Sakit. Nakagi na mamuguyab diri ah? Wala no. Ay, matag. Gawas. Tinuod. Oh. Siya. Ito kami ya. Oh. Nya nabiyaan na pud mo. Oh, katara 30. Gibiyaan mo nya unsa may feeling na gibiyaan og uyab? Sakit yun. Mga pila ka percent na love nimo siya? 100%. Kita, maingon mo ni namatay na hinon tong singer si Jubit no na too much love will kill you. Pero naay love na bisan pag igugmao nimo siya 100% ug sobra pa. Dili gyud makamatay. Kinsa kaya na? Ginoo. Ginoo. Oh, ka very good ba? Balakpakan sa nato sarili we. Ngana no na. Ang Ginoo ra gyud. Pero kung mahigugma ka sa isa ka tao, pingon pa nag hantod mamatay, higugmaon to pero mabot ang panahon makalimot na siyang gisulti. Makita lang na o gwapa or makita lang nagmas nindot. Wala na. Pero dili tanan no. Ngana. Pero ang Ginoo higugma ta niya. Unsa gingon sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but have eternal life. I-Japanese nako, kami wa suno hitori ko tamawat taho doni. Kono yo aishite kudasatta. Sura miko shinjiru mono ga hitori mo horobinai de iyo no inochi o hirotame de aru. Sabot? Kung tahay na mo share sa inyo na wa mo kasabot. Unsay kay buhaton ninyo? Maganga. Magnanga gyud na. Mao nang pasalamat gyud ta kay naagi mo translate sa Bible na na-share kay mao man gyud ni goal sa Ginoo na tanan makadungog kay gugma nahigugma gani ang Ginoo siya no ato ang tanan no. Unsa man niya pagpadayag sa tong gugma kung kasabot yog ay stereo. Unsa man na imong giingon? Ingana ba na dapat makasabot gyud ta mo na ang Ginoo nagagamit siya og mga tao like sa to Bisaya po dato sulti makita sa to video mga Bisaya makasabot mo gihigugma gyud tas Ginoo nga naman gigamit gyud niya ang mga tao nga kita makadungog siyang pulong. So klarohon na ako karon. Kini para kay good news man guni akong pasabot, good news maayong balita. Kisay wala kasala diri ah. Ay, pwede lang. Salaan ako. Kisa may nakapamakak na diri. Ay, daghan. Kisa may naka-istorya og bad na mga butang sa iyang silingan. Siyang amiga nakalibak. Describe lang. I-describe na dakog ilong ana. Igo ka lang. I mean nagbuhat og sala. Kabalo man ta mo say good og bad, di ba? No, dito lagi. Kuan natin specific. Kisa may nakapangawat na diri ah. Kopit kanang kuan, kopit sinsilyo sa mama. Papa. Kisa may nisukol sa mama diri. Tubag-tubag. Dili man din malita yan. Nana di malikayan. So karon, gingon sa Romans 6:23, na ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon. Pasabot, sa kamatayon ba biblikal na siya na ang duha meaning sa Bible na about sa kamatayon, may impierno o mamatay literal. Pero ang meaning gyud ana, mao ning may impierno ta. Sugot ba mo may impierno mo? Dili. Kita? Pero may impierno man gyud ta, masipag di ta mo sugot. Nga naman, kay nakasala man tong tanan. Masipag dili ko gusto matug impierno, pero makadtog gyud tag impierno. Nga naman, kasala man ta. So manon na lang ako dira ah. Dapat na dito isulti na good news. Mao niya mo gusto i-share sa inyo na paraan para makadto tag langit. Gusto ba nato matug langit? Yes.
Gingon pa sa Mateo 7:21 na dili tanan nga tawag ka na og Ginoo makasud sa gingharian sa langit. Pasabot, maskin pag gusto nato moadtog langit, di ta kasulod kung gustohon lang nato. Parehan ako. Gusto ko moadtog Japan. Wala ko apply requirements, wala ko nagkuha og visa. Pag-abot na ko og Japan, may di ko prisohon. Illegal ka, TNT ka, ingana, dili ta kasud sa langit kung wala tay pamaagi. Unsa kay pamaagi sa Ginoo para makasud ta sa langit? Mag-repent. Magbinutan, mag-pray. Magbinutan, mag-pray. Share gospel. Ikaw, ate. Likayan ang mga sala. Di kaya ng mga sala. Siguro malikayan sa sala. Dili ta makasud sa langit kung dili ta anak sa Dios. Ang mga anak lang jud sa Dios, mga katawhan niya. Unsaon man nato karon na mahimong anak sa Dios para makatug unang step nato dapat mahimo tang anak sa Dios. Pero unsaon nato na mahimo tang anak sa Dios? Magampo. Share the gospel. Tay ikaw kuan ka dato ka niya ako gusto ko na mahimo nimong anak. Unsaon man ako naron? Kay sa Bible game po sa John 1:12. Ihatag na akong tubag para dito malangay. John 1:12 gingon da ang tanan nga mutuog midawat kani gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Wow, ina sabay wow. Mas labaw pa sa wow, ngano man himuon kang anak sa Dios na pwede na kang makasud sa langit. Ang problema kay wala kabalo ang uban ani unsa day pamaagi dapat mutuo ta og musalig sa iya ha. Mudawat ta sa iya ha. Dili man tanan ron na nagayong Lord utan ko dili tanan makasud langit. Dapat mutuo gyud ta sa iya ha. Unsa may karon nituo na ba ta ka Jesus? Yes. Oo. So, ang gisulti ni Jesus imo bang gituman? Unsa man example? Kaya love each other. Yan ha. Di kita katubag. Ano man, kung nakabasag Bible, no? Wa man ta kabalo sa word ni Lord. Kung saan man nato pagtuman, like yung mama. Tay, pag message si mama, wala lang mo gitanaw ba yung message, dili ta kabalo sa iyang instruction. Ingana po na sa Ginoo, kung dili ta makaukab og Bible, di ta kabalo sa pagsunod kay Jesus. Mayon lang tag, mutuo ko kay Jesus, pero wa ta kabalo sa iyang instruction. Nasabtan ba na to? So, I encourage you na magbasa tag Bible. Magbasa ko Bible, masud og langit dili makatabang na sa tuwa para makabalo ta unsay kabubuton sa Ginoo, para makasunod ta sa iya ha. Love kay ta ni Jesus. Tungod kay higugma man ta sa niya no, nabisan dili tangayan ta, maimperno na mangyud ta. Pero nganong giunsa man pamaagi sa Ginoo na maluwas ta pinagi kay Jesus. Nagpamatuod siya pinagi siyang kinabuhi na nalansang sa krus ug namatay siya ug nabanhaw. Sa sabot na banhaw nabuhi siya balik na tinuod tanan niyang gisulti. Kung dili pinagi kay Jesus maimpierno gyud ta tanan. Nahadlok ba ta maimpierno? Nakatesting na ba mo ng paso sa mantika? Mas labaw pa niya na ang init. Na masakitan kag mantika maulian man, pero sa impierno puro na lang gyud kasakit, walay kalipay ditong dapita. O kana gyud wala nay katapusan. Dapat maglikay gyud ta no. Malikayan na to na unsang paglikay muduol jud ta kay Jesus kanunay. Dili man ta perfect, pero tabangan ta sa Ginoo. Mo repent ta sa mga kalapasan. Lord Jesus, pasaylo ako. Tabangi ko na mabago ko. Namugasa tag Bible, simba ta kanunay, magmainam puon ta. Kana lang gyud. Ako ning gi-share sa inyo kay experience na ko na bugoy-bugoy ko dati. Palaaway po ko dati, layas ko, sukol ko ginikanan. Pero sa diha nakabasa ko Bible. Unsay gibuhat sa Ginoo, gipanalanginan ko niya. Imbis na dili nang ako graduate high school, gi-accelerate ko, nahimo kong honor, nakatrabaho ko sa gawas, nakapatabang ko sa family, nakapalit na ko mga butang. Ngunit anak lang, mga lagad yun sa Ginoo. Salamat kayo. Na ba mo yung pangutana karon? Pangutana. Sa pangutana na ko, alagaran na bagay na ito tinod-aray yung Ginoo. Sa unsang pamagi. Ako naman kitadlo ganina. Pagbasag Bible. Pero makasabot na dyan ta sa i-instruction nila. Magid tama kayo. Salamat kayo no. Ana lang gyud ay mugtuwa na mo basa mo Bible mabuang mo. Mas maglisod pa hinunong tao nga wala gyud magbasag Bible. Kung magtanaw mo Facebook, palabihon ninyo magtanaw mo mga wali. Okay ra man na magtanaw og mga katawanan pero makita kag wali. Na po nagwali na po ng pare. Nagwali na po na siya. Tagaan na time. Kay lisod na kayo, pagkamatay na to, may impirno dito, wala na. Lahin ang tanan. Wala, Lord, pabalik ka sa ako sa earth, 100 days.
Wala na yung ano. Pag namatay na ka, di na ka pwede mo balik diri ah. Mao nang while nabuhi pa ta no, napay paglaom para mabag-o ta o pwede pa ta makasud sa langit. Salamat kay sa inyong time nang gihatag.